Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Cody, 23 anyos, ulitaw, taga General Santos City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Sayo mangguko nga nakatuon sa pag-inom. 16 anyos pa lang ko. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dugayas tong maestra eh. Mari maestra nga permi malit. May meeting mo kuno sila ma'am good. Wala ka kadungog katong giingon sa atong president. Ako kabati eh. Busy ka magul ang cellphone nimo. Sikag duwa. Unsa man? Dahan na. Takita. Unsa? Ako'y kwarta eh. Ako yung libre ron. Inig sunod, ikaw. Sige, o ba? Okay. Pero di lang ta magdungan og gawas. Atong lipat to nga ang atong president nga nagbantay na to. Grabe ha. Kusog ang mutunga ba sa libre oh? Halos di man mutunga. Lami man din yung libre bay. Mao ka. Pero buha nga ha. Magpangita naman ko ini bay. Sukad nga gitudluan ko ni inom. Ganahan na kay ko. So ako yung master ni mo ani ron? Ha? Aw, unsa man di eh. Kung masakpan ko mga magpapa, aw ko maging inon nga ikaw may nagtudlo na ko ini. Grabe ha sa ni mo ah. Pabayro noon di ka. Kalapad sa kong ulo. Hila pagking akong tiyan. Bangon ko para makakaon ako. Kode, wa pa ka magmata diha do. Buntag na. Mata na ma. Bangon ako. Kalaing gid sa kong gibati. Oh, nganong nagtimi-timi ka man diha? Di man di kagahapon, nga dugay man kang nauli. Oh, Kode, nga naman ka. Lami isuka nga kung ikaw na. Ginoo ko. Kode na usa ka man in taon, oy. Rosa nga. Nahambot ani niya, oy. Unsay yang gikaon nga isuka man. Awan na. Napas mo ng bata. Ay mas buhay na dito, ni Inting. Sakit na eh. Diyon sa ni mo na eh. Wah, kabuhi ni Budo. Wang maplastado. Mga kabkabon tali, ha? Kini mong pusot, kini ka... Ay, gusto na na sakit ka ng... Di mo pagpislit sa kong puso na eh. Di na ko patambal eh. Recorded by X Thunder Gaming. Sayo ko nakaton sa pag-inom. Kinilaging madalag itas barkada. Ug kadugayan, matoy akong gibati. Di na ako makatarong og kaon kay ako ramang isuka. Hangtod nga nakatrabaho ko sa usa ka fast food. Isip crew. Sige lang ko mapasaran sa kaon. O naundang ko sa dihang na hospital ko niadtong 2022. O unya. Ma? Kode, maayo kay nakamata ka na nak. Dinhin na ang doktor. Unsa man kuno akong sakit ma? May gastritis ka kuno. Huh? Nagasgas na ng tinain mo, siging palapas sa oras sa imong kaon. Maong likayin na ng bisyon nimo ha, anak. Ma. Ma, may
gitumar naman ta kong tambal. Nya ngano ni amang gihapon ning akong gibati ma. Magsige lag sakit ang akong tiyan. Og sakit na sa mga ipangihi. Unsa? Naunsa ka man di ay intawon ko di, oy. Sige mo balik ta sa doktor. Maglisod kog diagnose sa imong sakit kay sa x-ray, doon ako'y nakitang obstruction sa imong small intestine. Pero ang result sa imong ultrasound, negative man. Unya, unsa man ni Dok? Mo suggest ko kung uyon ka, nga abrihan na tong imong tiyan. Ha? Agay! Ma, di lang ko itong kingon sa doktor may nga unsa ganito. Unsa ganito yan to, diagnostic laparoscopy mo mga siguro to? Exploration? Adi lang ko ato may. Gawas nga madlo ko. Gasto na po kayo. Hoy, kudi, patuos doktor ha. Nabala ka bayak ko ana. Patuog yun sa doktor kay magsigig balik-balik ng pagsakit sa imong tiyan. Paoperahan gid ko ninyo ma. Naoperahan gid ko. Pagtusok pa lang sa anesthesia, murag mihang ang akong batang. Successful ang operation. Apan, may mga complications. 1 week nga binhod ang akong hawak o wasap ko'y control sa akong hugaw. Ug ang diagnose sa doktor, may TB kuno ko sa tinai. Kay baga ko no ang akong tinai. Apan, dili po siya sure. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Sayo ko nga nakaton sa pag-inom. Mga 16 pa lang ko. Og pirmi ko nga mapasaran sa kaon. Mao kani nakaingon sa akong gibati karon nga may TB ko sa tinai. Di ba ulcer man unta? Ikaduhang pangutana. Inig human ako og kaon, musakit og maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin. Ug makautot ko nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TV nga ako nga gitumar? Ikatulo pangutana. Nasab ko'y mabatian sa akong hawak nga sakit padung sa akong bukog sa may sampot. Tungod ba ninyo atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang milabay human sa akong operasyon? Ikaapat o katapusan. Nagsigi kog tumar karon sa tambal para TB. Unya, ingon ba tong doktor nga dili sab siya sure nga TB ni? Di ba madaot ang akong kidney sa dosage ning tambala? Angay ko bang undangan ni sa pagtumar? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cody. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kadtong wala pa mo hunong og yup-yup dag shabu hunong nan taon mo dong. Maluoy mo sa inyong mama ug papa ug sa inyong kaugalingon. So kasi-kasing pamamahagis magpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is he who does not trust enough will not be trusted. Musalig ko puta sa atong mga kaila, no? Depende po sa tao, no? Inyo sang tao ng kiniya sa tao. Kung na siya track record, magsigig pangilan silang kauban, porbida mainom-dominom ko sa among grupo nga, sus dakuas na disgrasya na mo. Oy, apil ko. Maayo kay munulti. Pero wala, di na ikita antod karon. Dako kayong kantidad sa kwarta ang maulagi na nahog na lang sa unya-unya pila na katuig. Painom-dominom ko may ngunaan ni bitaw. Musalig ta pero kuha na lang klasiha lang po ng tao. By the way, nalo ko i-share nyo sa kong kinabuhi ha. Kung naamoy kwarta ha, ayaw pagpahulam sa
parinti. No? Ayaw pagpula magkwarta sa parinti. Amo na akong life experience. Kung na mo'y kwarta na tagain na lamang, kay mao na hinungdan nga magbungol na mo tibok kinabuhi. Ay magtuo ba tong hatag? Lahi ba yan ng hatag, lahi ng baylo. So ganyan na manghulam na nga na ako ayaw lang pug ulag kong kantidad gamay lang, maayo mo na lang na. Ayaw na lang nagpakili na mo kagunaw nagbayran. Na mo na akong experience sa akong kinabuhi ay share na ko ninyo. Ang ato matatampo nga daw si Cody, 33 years old, taga General Santos City. Single pa ni siya, no? Pag yuko ka na ng General Santos City. Pero daga na kayong naanaan das Mindanao dapit, no? Diya sa, of course, Davao City, si Rose, Ambab, Trinidad. Kumusta naman yung mga durian, Davao? Taga-itaon ni Cebu. Ay, diya sa Siargao, Marajao, Carajao, si Madam Juliet Kamingi o si Frank Kamingi. Amaan na ba yan may karong Mayo diha magturbi sa mong klase sa high school. I-reserve mi dag mga room sa inyong hotel, ma'am. Ug mga taga Zamboanga del Norte, Dr. Ondogo, da sa Leroy ba nang inyo o Liloy. Diya sa Zamboanga del Norte. Dr. Villarias na diya sa Lloyd Vistel. Diya sa sa nang inyo? Sarangani ba to? Okay, the whole of Mindanao people, kumusta? So, going back to our sender, si Cody, punto medical, sumasa na bati na ito sa drama. Ni Sergio Galulo din, nalimtan ako from Cagayan de Oro City, pero may gini siyang maminaw. Thank you kay sir, ha? Unang pangutana ni Cody, sayo kung nakat-on o inom, mga 16 pa ang mga 16 pa ko og pimi kung mapasaran sa kaon mao mang nakaingon sa akong gibati karon nga TB sa tinai di ba ulcer masad ni or both kini magong mag-inom ta parehab sa kung tabagan nitong isang adlaw. Alcohol can impede the absorption of vitamin B complex, specifically vitamin B1 or thiamine. Unsa may mahitabo sa katawo nga kulang og B complex, he is more prone to develop central and peripheral polyneuritis. Nya muluwan sa niyang resistance to almost everything, no? Kung naay TB, usually ning TB manggod mag-originate sa baga, dagan nga to sa laing parte sa lawas, no? So in order to confirm kung naabay TB ang imong tiyan, naatay mga laboratory workup, ulcer baka naatay mga gastroenterologist Cody nga ilaning tan-awon pinagay sa paggamit anang gitawag ng kahimanan nga endoscopy. Kini endoscopy, wala na siyang kamera murag linti nga musod diri sa imong baba down to the gastrointestinal tract, ma-visualize unsa na may kahimtang didto. Makitaan kung naabay gas-gas or ulceration, at tatagan kag antacid baron like Cremil Ace, Crimalin, Maylanta, daghang kayong mga antacid or proton pump inhibitor like omeprazole. Depende sa discretion sa mga tinding gastroenterologist. Sunod nga pangutana. By the way, wa pa di ko mahuman atong alcohol intake, no? O pasar-pasar sa pagkaon. O mga alcohol intake ka, makadevelop kang fatty liver, liver cirrhosis, and in the long run, yung bako lang maabot kang mahimong hepatoma or cancer of the liver. Kung ingon ng pari-parihaan yung problema, Pag-ascites ka, may mga fluids sa imong tiyan, dako. Kunya, may yellow ka. Tawag na mo jaundice, no? Imong kalimut tawag imong panit may yellow. So manay tayo limadaan nga naanay daot ang imong atay, no? Sunod nga pangutana, iniguman ako og kaon, musakit ug maayo ang akong tiyan sa ubos nga bahin ug makautot nga may sagol hugaw. Tungod ba ni sa tambal sa TB nga akong gipang tumar? Ang tambal sa TB kining isoniazid, rifampicin, itambutol ug pyrazinamide, di man siguro ni maka-LBM. You might be suffering from lost bowel movement or gastroenteritis or kining mauligi na kanang intestinal infection, no? Simbako lang na mga kulira, mga intestinal problem, no? So, kung ingon ani, mauligi na mas maayo gyud mo patanaw ka gastroenterologist. But for the time being, you may take loperamide or kanang mga diatabs or Lormide o Imodium para nga dili kay ka uncomfortable until such time nga makaabot ka dito og gastroenterologist. I'm sure na ada sa Jinsan na ay mga gastroenterologist nag-practice dia, no? Ulcer ba or
TB sa tinai ang problema. Natay mga laboratory workup na. Katulong pangutana, naasab ko'y nabatian sa akong hawak nga sakit padong sa akong bukog sa mga sampot. Tungod ba ni sa atong gitusok nga anesthesia nga usa ka buwan naman ang nilabay human sa akong operasyon. Human sa imong operasyon gitagagak anesthesia. Matay nun tingso nga after 1 month na pa ang epekto sa anesthesia. Kung sakit ang imong bukog, could be possible kung na kay TB somewhere nga mo naman pag gitawag og TB of the bones, no? Posible na siya. So mao lagi na nga once again akong suggest nga magpa-laboratory workup ka, X-ray, pinaka-basic, sputum exam, naatay mga naatay mga pamaagi pag-diagnose, no? Sa hospital setting ni siya, ha? So wad anas mo una nga mao to epekto sa anesthesia kay naa man ay duration ng anesthesia nga mawagtang na. Anesthesia is ginahatag na namo lagi na ay operasyon o na bay sakit para nga as the name implies mawa ang sakit, no? Sunod nga pangutana, nagsige ko og tumar karon og tambal para TB. Unya ingon ba ya tong doktor nga dili pod siya sure nga TB ni or ngatag siya tambal TB dili siya sure. Mas maayo og magpa laboratory workup ka. Ha? Basic chest x-ray, sputum exam, ha? Makitan dia. Di ba makadaot ng sa kidney dosage mo ano yung mga tambala angay ba kung undang og pagtuman yani basin og ang basihan sa doktor ang imong signs and symptoms nag-ubo-ubo tingali ka nag-hemoptysis or hematemesis ay mga ingon ana mga problema luwa ba kag dugo ba o nag-ubo og dugo o nang nanghatag siya ng mga anti-TB pero kung dili sa sure nga TB ba ni wala laboratory confirmation sa ikatulong higayon mingon ko nga magpa-laboratorio ka para kay peace of mind nga na naman ay tambal ang TB karon katong quadruple drug therapy, no? Balikon na ko INH para sinamide, itambutol og katong usa limot na ko kumot tong gimension na wala ko. Basta upat na sila, no? Okay? So inaw ta kasabot ka sa akong gisulti nimo kodi diya sa Jinsan regard niyo diyang tanan sa Mindanao. Once again, ako si Dr. Rene Obra sa inyong mga medical problem, Atty. Eileen Batan sa legal ning mga problema. Salamat kayo sa makanunan yung pagpaminaw sa Armen. As katag-greeting ni sa tong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong adlaw.